So diyan na pod ko sa among tanaman or dire sa garden, no. So mao ni ang kinaunhang mga kamatis nga akong gitanom kaning tag-as, pero kanang nasa ubos, bago lang na nako siyang gitransplant. Then yes, daghan siya buwak, buyag. Yes, nagsugod na gyud siya og pamunga so far. Na nagsugod na pamunga ang ato ang mga kamatis dereng dapita, pero naay ni kaon na. Sugod na siya pamunga. Thank you, Lord. Pero ang uban, awahi man ni siya na kung natanom kay wala siya madungan ana. So namuwak na siya pero na siya bunga gagmay pa lang. Then na po hinuglain kagahapon. Naka-harvest ko ang gigamit para salad. Pero giunhan na pod mi ni RET or sa bird baka ikanan nya katon didto awahin na siya gitanom pero naay daghang buwak kana mo'y las kanang nasa ubos nga gagmay anay magsunod. Then ang dito dapita nagsugod nagpamunga, then daghag buwak na, pero awahi pod na siya kay sa aring namunga na. So thank you. O din ni ang mga kamatis nga mga rotten tomato ba nga nasa kusina, ako na itanom. So dili mi magpalit og liso para lang mag-grow. Kung naamoy rotten tomato, itanom na lang na. I-include na ko ang iyahang katubitong panit kay ma-decompose man po niya mahimong fertilizer. So thank you for watching.